adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 29 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Ato karong gisaulog ang solemnidad ni San Pedro ug San Pablo, mga apostoles. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 16, bersikulo 13 ngadto sa 19. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao, sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, "Apan kamu, unsa may inyong ikasulti?" "Kinsa man ako," ug mitubag si Simon Pedro. "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Giingnan siya ni Jesus, "Bulahan kagayod Simon nga anak ni Hunas, kay kining maong kamatuurat wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong paagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Busa, sultihan ko ikaw." "Kau si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan." "Bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.